Abot namin. Nara, mong anayan. Nara, among anian. Halo, doon sa naman eh. Nagkiyo-kiyo do. Eh, wala ba te? Wala ba sila? Hala, bilat. Gunit! Ang naguna! Uy, Santimaan, Santa Cruz. Kan king bangos. Grabe, gagmay pa pero dagang kayo. Kanang kuan, bangus. Grabing bangos eh. 20 mil ka ba? Sus. Dagan ko alimango diri ka ba? Ano siya patut yun. Basta gagmay pa. Gagmay, dagko na, di na pwede. Dagan-dagan nun. Tata dito eh. Grabe dagana eh. Yun o. Umasol ni kay wala sa ano niyang hapon. At ni umasol. Lami nung ron. Sinasun ito pa ingus payag ko, lalom. Daghan na malagi nino. Kimil, minigot. At mandito o. Isang nang payag ba ko? Kau ba mga gri? Kana ba nga gamoy bi ano pud? Yug-yug ba? Yug-yug lab. Yug lab. Uy. Handog sila. Pagkita yung manigod. Yo, ti, bitay ati. Feeds day pa kaon anak di ay. Pila ka sa ako mahurot. Ato, ahan payagam eh. Kada adlaw 5 ka sako ka? Ha? Lima man jud ta. Sa adlaw 5 kasako. 5 ka sako. Ibati lagi siya pa, kadi lagi siya kuan pa, dili siya 5 ka sako hot ba sa isa ka adlaw aron dali ra dagko. ina na kay gunitanan para maligo tilab. Bantay ka na ganito dito. Ano sa ngalan na? Langoy oh naglaig mo hagpong garo. Kamaran ug ba. Sa nadina kuan oy dina. Tura gibahugan na sila, la galiksi-liksi. Eh. Kitsada na tanaw no. Tergana kayo nangaon oy. Ada mo liksi lang. Wala. Gapadulong po sila ito. Ganapadulong ang feed stick to. Kabo tak sa? Chug! Mangliksi oy. Chug! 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 Mamasul tak ta? Tenay pasol. Daghanan kaon nila eh. Daghanan nila og apong. Ano to na dato? Sulog man oy. Kuan o ga bilaray. Grabe galaray ang bangos ala. Nagalibot-libot. Kiyawa eh.
Ayan sila, nanguhag tahong. Asa man yung kuha? Wala mo kuha lagi. Ganina raman mo. Ara, salom. Nana di ang tahong? Banat mo dai kay way sudan. Gi banat gyud. Mabawa day diha oy. Yawo oy. Dayon og hunas mahubas na. Diyos dalon, Diyos ko Lord. Sila naman po, kalas na ba po nagkahir ba? Aigo sa tirinlin na. Okay naman, gasol mga. Kinsa may unsa man na pagkaon? Asap. Nagiding, kuha mo. Dugay na maluto. Dali na eh. Dali naman, alpawang gud. Imo na, Kaon ka na Kitlin? imo na iskabichihon. Kaon mo, misa sa balay, kato no. Kaon ka to no. Itong kuan ni kuan. Banding ka to. Nansa man ning batang kuan oh, buringob. Sig bangka-bangka. Ano na, huwag mo dagat sila ha, suba mo gud. Mauna diha. Nawandar ang kuan. Gipaspasin ninyo. Kamaya pa nyo kuha oy, ganiha ra man mo diha. Nawandar ang birds. Mangil na yung hagar dia ba? Sige, kaon na mo. Manguli na may kay hapon na, kaulano na, turambay bayo no. Bangus ang sulod na ilang mga kuan. Kapo, limas kaya mong baroto, nagbigan.